Karon adlaw sa Huwebes sa ikalima nga semana sa Kwaresma. Si Abraham maoy nagbuntaog nga tawo diha sa kasaysayan sa relihiyon. Naila siya nga maoy unang tawo nga nakasimba sa usa ka Dios. Gani giisip siya nga amahan sa tulo ka mga relihiyon. Relihiyon sa Judaismo, sa Kristyanismo ug sa Islam. Alang kanato, si Abraham diha sa balaang kasulatan panig-ingnan sa tumang pagsalig sa Dios. Hingkod ug maayong pagkabutang si Abraham sa dihang gitawag siya sa Dios nga mulalin gikan sa Ur sa Kaldea ngadto sa yuta sa Kanaan. Si Abraham misalig ug milalin kuyog ang iyang tibuok panimalay. Idaran ug walay anak, misalig siya sa dihang gisaaran siya sa Dios nga dili maihap ang iyang kaliwatan ug nga mamahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sa makausap pa, ang Dios mituman sa iyang saad. Ang Dios mitawag og nakighimog kasabutan ug si Abraham nagpabiling matinud-ano ni anang maong kasabutan sa tibuok niyang kinabuhi. Apan sumala sa gipamulong ni Jesus, mas labaw kitang gipalabi kay ni Abraham. Ang Dios mipuyo uban kanato, nagpakatawo siya ug nagpabilin uban kanato pinaagi sa gasa sa iyang espiritu. Gitawag kita niya nga mahiusa kaniya diha sa iyang lawas ug magpuyo sa kahangturan uban kaniya didto sa langit. Pamalandong. Sa akong bunyag, ako mihimog kasabutan ngadto sa Dios. Gisagop ako niya nga iyang anak ug siya nahimong akong amahan. Nagpabilin ba akong matinud-ano niining maong kasabutan? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Unya miluhod si Abram dinuko ang iyang nawong sayuta ug miingon ang Dios. Kini mao ang kasabutan nga himuon ko tali kanimo ug kanako. Isaad ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Sukad karon, ang imo ngalan dili na Abram, kundili Abraham na. Kay gihimo ko man ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Pasanayon ko ang imong mga kaliwat ug ang uban kanila mahimong mga hari. Mudaghan pag-ayo ang imong mga kaliwat ug mahimo silang mga nasod. Tumanon ko ang akong saad kanimo ug sa umaabot mong mga kaliwat, ingon nga walay katapusang kasabutan. Maimo akong Dios ug sa imong mga kaliwat ug ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yutaa, diin usa ikaw karon kalangyaw. Ang tibuok yuta sa Kanaan mainyo sa dayon ug mahimo ako nga inyong Dios. Ang Dios miingon kang Abraham, kinahanglan usab nga tumanon mo ug sa umaabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo ug kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang kusog, pangitaas siya aron mag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang kahibulungang mga buhat nga iyang nahimo, ang iyang mga katingalahan ug ang mga hukom nga iyang gibuhat. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob,
iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok nga yuta nagahari ang iyang mga hukom. Ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Nahinumdom siya sa kahangturan sa iyang kasabutan nga iyang gipalungtad sulod sa usa ka libo ka mga kaliwatan nga iyang gihimo tali kang Abraham ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaac. Ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Miingon si Jesus ngadto sa mga Hudiyo, "Sultihan ko kamo, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay." Ang mga Hudiyo miingon kaniya, "Karon natino na gayud namo nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay, apan nag-ingon ka, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang among amahan nga si Abraham namatay, labaw ka pa ba kang Abraham? Ug ang mga propeta nangamatay usab. Si kinsa ka ba sa imong panghuna-huna?" Si Jesus mitubag, "Kun pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, ang inyong giingon nga inyong Dios. Wala kamo makaila kaniya, apan nakaila ako kaniya. Kun moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya ug nagtuman ako sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham, nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya." Ang mga Hudiyo miingon kaniya, "Wala ka pa gani kalim-an ka tuig ug nakita mo na si Abraham?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako mauna." Ug namunit silag mga bato aron siya ilang batuon, apan mitago si Jesus ug mibiya sa templo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.